kamari no. Oh. Kaya kita mo na niadto ko sa DE. Ini kan peluru nih. Ha? Bro? Sama na pare. Di na to makapili makasulod. Yes, kadaghan kan eh. So mga pare no, mga na ta og similya no para pang farming. Yes. Nami diri karon sa unsay tawag diri pre? DE. Kay similya kay na daw gipanghatag sa okay pre. Kay gipanghatag sa mga gobyerno diri. Panghatag sa atong gobyerno no, na similya mga kapare. So mga ta kay libre naman. So kamo mga gusto mag-farming, ano lang mo dre. Ay 24 oras musig abi-abi sa ato. So kamo na mga nag-farming no, gusto mag-farming pa lang na walay ikapalit og similya sa mga tanom. So natay assistance na mga seeds na panghatag sa DE para kung kinsa kung gusto mananom og mga gulay naada yun tay madaganan. So dito po ganina mao ni ako nadala no. Kita focus mao ni ilang gihatag na mga similya. So tama-tama pa jud ni diri sa ako ang pagabuhaton na gardening no. Sobra-sobra pa gani. Ba na ko po ni panghatag sa mga silingan no. Na gusto mag-garden diri sa amo ang mga silang palibot no. So yan mga kapare. So usbon ako katong mga gusto mag-gardening na sila mga gamay luna sa ilang mga palibot sa balay kay kabalo man taro na di ta ka basta-basta laglaag. So naatay makuhaan na libreng similya mga kapare no sa ato ang DE paingon sa Tadiko, paingon siya sa Tibalog na highway no. Diya maagian pag mo paingon sa Tibalog patuo na side, right side banda makita nimo diya ang DE, opisina sa DE. So mana lang mo diya mga kapare o automatic na makita rin nyo sa atubangan. Inisulod nyo sa ilang opisina na dito gipanglatag na ang mga klase-klaseng seeds, mga buto sa gulay no. Batong, okra, pitsay, pipino, kalbasa, o palya no. Napadutay laig color na palya no, apple o ining apla no, tangkong na aplan mga kapare nung mutubo lang dili mukatay. Dito dagan mo ni lang gihatag matama gyud ni. So nya hapon sugdan na nako para pag mahuman ako tanan ang ako ang mga plano sa gardening. Sige na lang tagdilig kada adlaw na akong tagantod na siya mutubo tanan o makita na after 3 months ang ato ang sinikamutan mga kapare kamari. Sige. So mga kamari o mga kapare no, o na ni ang akong seeds na giluyong na po no na mga pitsay. Wow! O diri talong o lubati. Nabuhi kaya mga lubati. Pero yataga noon mi sa mo ang silingan diri lubati no. Tanumay na to. So doon na to dito ang tamnanan. Ulan karon hindot ang klima kay way init. So mao ni ako ang gipang preparar na mga tananan mga kapare no. Yan oh. Yan ready to
planting. Tingnan ko diri oh, hinlo kay ang palibot. Kaya mag-planting ko daw sila ila. Ini butangan na meron ako yumos, tama-tama kay walay init no. Tara. Oh, nahilo na ang tangan. So na pa jay. Ang nanaga no, mga kapal. Yan. Tangan ko na unya og yumos ang tunga. Para ready na. Tanan. Sunod adlaw mananom na ta. Sugod napay dagang yumos diri mga kapare oh. Mo na para kani diri nako itanom ang pitsay mga kapare. Wow! Pa kay wala pa ko kakitag mga 1.5 na tamnan, kulang pa na siya. So kini na itanom ni nanay mga kamatis o atsal no. So ang okra na to ditupo na. Ay na siya. Ano may no. Yan. Yan. Ang mga gihatag na alibati sa mga silingan mga kapare no. So bitanom na. Adlaw na nato ni og ilig pag ang nanagyutan na no para after 3 months makita na ang ito makaharvest na ta. So amo jud ni gikuan sa atong panggobierno karon na mananom na. Gardening challenge ni sa mga diri. Wow! Sagwa kayo igong katamnan pero amo na lang gi kuan jud. Pangitaan paagi. Tapos yan similian na ito mga kapare no. Pichay ito na itanom. Lira ito makaharvest. Yan. Yan natin na. Dagdag na. Organic.
fertilizer. Ayan. Anak mga pare no. Kapot ng mga 2 ka bulan na mga kapare. Harvest na ta, makag. Sagol na ta sa tinula no. Gardening challenge. Sana to si Busing. Sulod na sila balay. Yan o. Lagyan natin yun. Yumos. Ilan? Ilan na? Lungon. Okay, lagyan ng lupa. Tubig. Kunti. Okay, okay. O mga kapare ug kamari no, nauman na punta sa ato ang pag-gardening no. Unta sa mga nakakita sa mga video. Pag-garden na pud mo sa inyong mga balay para ay palit ninyo og mga gulay. Lang tigom. Og dinin lang ko puto bantog sunod na itong panagkita. Kung kong kalimot, paling na po ko subscribe sa wala pa nakasubscribe sa kong video no. O click na notification bell button dia o ilike atong mga video mga kapare o kamari. Nya din ako magdugan tong sunod na itong panagkita din gapon sa Pare Man YouTube channel. Bye bye.